Hello mga kaistorya niya takaruno ning atong hisgutanan mga kaistorya tali nining hitabo karon nga balita sa China ug sa kini atong nasud nga Pilipinas din ang China gusto na nga magahimo og bilateral nga agreement ug sila gusto na og magmalinawon ug dili na sila gusto og away. So nitabo ni mga kaistorya diin na karon lang bag-o nga balita ato kining buhatan og ah, reaksyon kung unsa ang sud niini nga bag-o nga balita ug mao kini mga kaistoryano atong paminawon. Pilipinas ang China sa naging bilateral consultation meeting ng dalawang bansa sa Xiamen, China kanina. Dito pinabot ng Pilipinas ang pagkabahala nito sa ilang issue gaya po ng pagtambay ng monster ship ng China Coast Guard malapit sa Zambales. Yun nga lang, walang binanggit ang DFA kung pumayag na ba ang China na paalisin doon ang nasa. So kini nga mga kaistoryano niin ang una magud dinhi sa una pagining panahon mga panahon pa nini Noynoy Aquino ug hantod karon diin ang China nisamot gyud karon panahon na sa administrasyon ni BBM nga magsige na gyud sila og pundo sa ilang mga warship nila nga mga barko nya maga pakita gid sila nga na sila gikunoy tagiya sa West Philippine Sea nya karon kay ang karon nga balita base sa atong nakita diri sa reaksyon nato nga video gusto na sila nga magbalinaw na gitang agreement kay sa unang panahon manggod grabe jud kayo ang ilahang agresibo gid sila nga kanang pakita sa ilang kaisog nga bisan gani dunay mga kasundaluhan nato mga nibi mga naputlan pa ganito og kamot kay diin nakita gid nato sa balita nga agresibo gid ang China pero karon salamat ta sa administrasyon ni BBM kay karon na kita gid nato nga gusto na gid sila nga magmalinawon ug atong tanawon og balik ning video. Bing barko. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Pinangunahan ni Foreign Affairs Undersecretary Teresa Lazaro ang delegasyon ng Pilipinas sa idinaos na bilateral consultation meeting ng China at Pilipinas sa Xiamen. Sabi ni Yusek Lazaro, naging prangka ang pag-uusap nila ni Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong kaugnay ng sitwasyon sa South China Sea at iba pang bilateral issues. Kinlaro raw ng Pilipinas ang posisyon nito sa issue at ipinarating na bukas sila sa dialogo. Natalakay din sa busy. So nakita na to no nga gusto na pod sa ato ang administrasyon nga makignegosasyon sa mga insik na gusto nagpud sila og magmalinawon na prangka usab sila sa pagistorya nga ang ilaging gipaabot pod sa China nga dili na gid sila pod nga gusto gubot nya wangkon gid nga ato gining teritoryo kay nakita mo karon magong panahon na mga kaistorya kung ipatigbabaw magud ang kaisig kanasod ang sama sa nahitabo sa Ukraine ug sa Russia gubot yun ang padulngan wagi angay nga nindot nga maabot dunay mga kanang kinabuhi nga makalas nya mga gubot sige gyud grabe jud kayo so mayo ni nga gibuhat sa karon nga administrasyon kay nakita gyud nato nga naningkamot usab ang karon nga administrasyon nga pakita gid nga dili na sila nga mo kuan gid sa China nya karon kay nakita man nato sa balita nga ni prangka usab ang kining sa nagpadala dito sa China nga makig negosasyon na gyud man atong padayonon. Ang provisional understanding sa regular rotation at reprovisioning o RORE mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagkasundo raw ang dalawang bansa na ipagpatuloy ang pagpapahupa ng tensyon. Iginiit din ng Pilipinas sa China na ikinababahala nito ang monster ship nila na nananatili pa rin malapit sa Zambales. Lalo't pasok ang pwesto ng Chinese ship. So mao no nga na action gyud kabalaka kining atong mga kasundaluhan kay ang kining warship mungod sa China grabe na kaduol sa Zambales nya pila na ka kilometer ang
makita na gyud mismo sa gikan sa kayutaan ug adto sa kadagatan, makita na gyud ang ilang worship nga sa China gyud ilaging makita gid sila ba nga paduol gid siya. Mao nga karon salamat kita nga kini nahitabo gini siya nga bag-o nga balita nga na naging istorya na gid sila sa atoang bag-o nga administrasyon atong tiwason. Sa ating exclusive economic zone at paglabag sa Philippine Maritime Zones Act ang pananatili ng nasabing barko. Yun nga lang, walang binanggit si Lazaro kung nag-commit ba ang China na paaalisin na nila ang kanilang monster ship. Pero nagkasundo naman daw ang dalawang bansa na isulong ang Coast Guard Cooperation. Magsasagawa rin ng workshop kaugnay ng Maritime Scientific Cooperation. Maging si US Senator Marco Rubio ikinababahala ang monster ship ng China sa EEZ ng Pilipinas. Kaya nagbabala siya O tiaw mo na ni kuan gyud sila na balaka gyud ang kini atoang mga secretary general, mga kasundaluhan nga ang ilang gipakita gid sa China ang kiniliging warship nga dako jud ni siya nga barko nga igugubat nya mao ni karon ang bag-o nga balita nga ato gini siyang paminawon sab kay nindot pud siya nga update bag-o ni siya nga update din unta kay ang kini migong hitabo gud sa West Philippine Sea grabe sa una pa ni hantod karon nagpadayon nya mao ni nga karon ato ni siyang iampo nga unta ang kining agka-agresibo sa mga insect especially ani ilang mga warship nga magsigigig bahas-bahas di atong kadagatan mo ni nga ato gini siyang pasalamatan no nga kini sad nga administrasyon nga bisan og wala gid sila mo sukol gid og harassment gid kayo na gusto lagi sila mobaw sa mga insect pero karon patigbabaw pud nato nila ang gining nga administrasyon nga maayo pud ang ilang gibuhat atong padayon nun. China at tigilan na nito ang panggugulo sa Taiwan at Pilipinas dahil may obligasyon ang Amerika sa dalawang kaalyadong bansa. Si Rubio ang itatalagang bagong US State Secretary ng Trump administration. They're forcing us to take counteractions because we have commitments to the Philippines and we have commitments to Taiwan that we intend to keep. If God forbid there is some miscommunication or some inadvertent conflict emerges there and we have obligations to them, the impact that will have on the entire globe, is enormous. Bumwelta naman ang Chinese Foreign Minister kay Rubio at sinabing tigilan na ng Amerika ang paninira sa So mao ni siya mga kaistoryano nga nakita po nato nga kining Amerika gusto pud sila nga mopatiwala pud kini kagubot sa karon sa West Philippine Sea kini sa China mo na nga dako gining bag-o ning mayo ni siya nga update kay pakita sad sa Amerika nga gusto gid